Mahadjong adlaw na tanan. Welcome back sa mong channel. Ay, Lexi Vlog. Kauban na mo si Aliana. So karong adlaw guys. Dakang katawan nilang duha kay hamanggingnan nga hangabanan dito sila mayor kay mag-upload man ko. Ha, pangabanan na ron kasuroy-suroy in town padre sila. Lagi. Huy, sige pa susulabi. Sulabi man. Mao to mila mayor guys kay hinay ka signal deres. Ubos ato ko mag-upload kay aron di ko makagabihan. Oh! Diya mga pagkugutanan dagto sila. Lain mo fix eh. Kawato sa kayo. Yan na kaon. Diya silik si Anday guys. Ha, pangubanan. Bina, kaya panagsarara ba po may magkauban daning baby. Mubalik na ba ni Rong? Kailan ka mubalik, babe? Domingo. Domingo. Mingawan na po si mama. Baby na. Oo. Diya, kasi maghatid ni mo? Si Papa. Si Papa ra ha. Aron di magdubli-dubli pamasahe ha. Diya tabuon man kang Mama Julie. Kanus as Papa mo itong Sibo? Kanang Domingo po. Domingo po. Kamo na may magsakay ha. Tagbuon kang Mama Julie Sibo na noon. Tagbuon kang Mama Julie dao ha. Mabalik po may ice cream, Mama Julie. Kasi palitan? Ice cream. Ice cream? Isus. Ice cream be? Ice cream. Palit tawag mapuhon. Mupalit pagalitag. Mukhang Ano mo? Sando puhon ha? mukhang kubis hindi ma. Hamas kindi. Mupalit tatas ubos na mas ubos. Tung salad ba guys? Kaya nakatilaw mo sa salad na rin pinalit na tiimi. Diya kinahurot naman. Nagkaan naman isa. Balita, Ba't tatas ubos? Ila kagawad ta mo palit. nakauning ma. Kagawad buning. Mama. Kuwang man na imong kwarta. Ha, mag-isa kasing ko. Katong color yellow ba? Haman. Tapos doon Kuwang man na. Fix eh. 4 raman na imong kwarta. Ang luod dya. Diyan isuli. Na? Haba? Di na mao. Banching ko man na. Di na mao ibili na di na mahalin. O di na mahalin, di na mapalit. Katong isa badak ko. Alin at isa. Hello guys. Diya karon day guys ang soroy silik siya kaya kanan gusto ko rin dyan mukhaan og makdo sa di pa maagtos maribuhok. Karon sa kamatog maribuhok be? Domingo. Unsa man ugma? Kanang Lunes. Lunes, Domingo ugma Sabado man ron. Diya palitan pa na si jag sando kay katong lang jang sando isa pa way bag. Si jang uniform kay nipis man to jang uniform mapod si jang pangita ag sando karon guys. Kay Puti. Luoy mag di masapawan kay nipis. Puti. Nga, kuha masando ma. Buti, lesyo pagitom. Yato sa nagtalian na yung buhok kay kuan. Kagkag na. Yung dyan, magbabay na kang Aliana. Kali ko sa gamay nga na sa view. Babayin na. Nagtapad na ba rin sila ito gabi guys. Himala ka dos Aliana kay alas 8 na namatas buntag. Nga na ba? Alas 8 na namata. Aliana. Kagdugay itag. Dali lang ang mata. Kaya makigdungan mo ko ng nanay. Alas 5 mas nanay mo mata. Siya mata na po na. Gani ha. Tapad man may tulo to gabi eh. Hanggang man siya alis ko ng tapad na mo. Dugay ng mata. Dugay ng mata. Mala ka dyan. Mala ka day no? Ano naman day? Ganahan ka spom? Ha? Ganahan ka tapad kay nasliksi? Ganahan ka kay nasliksi? Hindi mo balik naman nasliksi day? Ano, wala pa ka day? Mag-isip mo. Naimatrisad nga at isa? Na, ay daghan. Magbinagatan ka to din Mama Julie ha, magpakuas buhok, magpasod ha. Pero hindi ilipad sa wakwak. Nanghiab naman ka. Katuwan pa man ko mo. Si Juan day maghatod ani guys, ijahang papa kay mularga magbus. Mularga mapagdang papa ugma ato Sibo, ja ato makunusloon man ang kayan mo nang si Jan naramay hangi pa. Sabay na ring leksi aron din na magdubli pamasahe kay sila mapinag sabot ni Ate Julie nga tagbuon ras daw si Lexi.
Tagbuo na Ate Julie. Tagbuo na kang Mama Julie ha. Kamu mas papa mag-uban. Ha? Asa ni da palitan og kanang snack ni ja sa eskwela og sa may mga snack di sa eskwela bi. Kanang ko kanang Ha? ito. Pita? But kag mukaon kag pita, nga sayang rag pita diha. Mukaon. Katong gipalit ni Mama Julie ba nga imo kunong ganahan? Unsa man to? Be. Kay put ka. Nakalimot na tayo sa. Be, Di mo tubag tayo sa. mong sabi. Okay, magtama. Nananghi dala kang tatay. Ito. Nangga nga. Kauwan init dari. Nagkita ra mong Mami Purami kay matumas Mami Purami ila Mama Julie rong huibis puhon. Nagkita ra mo. Makis ko mo. Makis ko mo. Okay, makakita may mag-uban lakis. Ngayon na, katelya na case ka, lablab. Nirap, murabaw, singot. Lablab kayo. Matarata. Nabuga pa uwan. Kantahin si Lexi day. Kantahin, kay mo ito na. Ito may mga kanta. Ikaw ang sagot, Brian. La, panangid na, Nebe. Amin na kayo muna. Anak ka muna. Binuutan dito ha. Ang eskwela ha. Di lagi magnganay. Takdang na yan ha. Takdang ni mo day. Mingawan kang Lexi day. In case na kang nanay, be. Lablab. Kiss ko siya. Pikas. Kiss ko. Kiss ko doon. Dami kiss ko kunin mo. Apuan. Ha? Kiss ko. Katay. Ina, alagi. Bantog ra siya ng pangita ha. Akato. Katalim na. Kapan ang hit sa tatay kay mo tuta kay oras. Amin. Kiss ko no. Pag ginikilapok ato tatay. Ara kilig agi. Muat ka namitay. Muat ka namitay. Asa ba mo? At anak tay. Siya ba niyo? Mama. Ihatid tay. Ha? Ihatid jadto na to gurong gabi kay unsa jud kun sila ugma. Oh. Si Lister na maghatid sa Maribuhok. Aw, Magda. Pinutan dito ha? Aja pagilak-kilak. Karo mga maestra ka. Ha? Hello. Dati doon mga tuwag na. Hindi tayo ka mo kisi tatay. Ni kisi man kang nanay. Daw kayo na yung muka na. Nagsisiksi. I love you, tay. Pabinutan ha? Oh, Bye-bye na. bye, tay. Pabinutan dito. Namuuli ra ko na ni tay puhon. Tay mo uli ang gulay ni puhon, tay. Nung aja gilak-kilak ha? Bye-bye na. Bye-bye, tay. Be, happy ka? Happy, baby? Mga unda, guys. Ipait ka ni mama og ingani arong mag-good girl ka ila Mama Julie ha. Ha, ugma ha. Sit down tarang. Happy ka be?
dada Miss Lixian sa Plaza Sagna kay humana na sila gipakaon sa McDo ag ijang request kay ugma lag kay kuan lagi guys. Tinana siya mahatid sa kanang nay maribuho kay ugma ihatid na kami na pay magbugil madunang ijahan na namang papa moy muda ugma kay mubiyahe mi sa papa kay magtumantog Cebu. Doon man sila manakayan si Mariano sa diyan na ramang dadan si Lixie sa kanang naay maribuhok ato na sila magkita ni Ate Julie sa daog. Nag-chat naman po sila Ate Julie sa dadari ang gihatid kay hapag siyang gipakangan sa McDo dahil siyang gipalitan og kanang naay sando og kanang naay plain nga t-shirt para og nasi jay ika baylo-baylo sa jang uniform. So, mo na guys na karaka cute. Plain t-shirt darabi-dabi. Imo naman naghilab ta na imong mask. Diya pa siyang ipalitan og mask kay aron di na maghugot-hugot kanang pambata jud ba nga mask. Kana ko ana kay alilinis imong kuan. Dadarag sando guys, ara ka cute. Lain man gutoy jang sando katong nay kuan di man jud to sando nga pang sapa og uniform katura man tong ijahang pang unaaw pang bag-uhay man to ni jatong gisapaw ni jang taghuwat. Lain man kay makitaan man dari kanang nay color sa dughan man jud ang pink plain ra ba kay nice tan-awon na. To ana. Gitulo na nga guys, kasando ang gitulo. Gitulo na kasando sa ang pagkapinan og ngari. Arong di magkasog labuhanan si Mama Julie. Di magkasog labuhanan, dagdag sa labuhanan noon eh. Di naman mo mancha-manchahan di ha. Mingawon si Mama ni mo, beja pohon ha. Birthday ni Mama, mo ato ramang ko ha. Di naman maghanda si Mama ha, mo ato ras Mama ha. Simbat ta pohon ha. Labi taw kang Mama, arong magkabanding pod mong papa ha. Kamu sa alaman magaban ni papa ha. Kaya papa na mag-atid ugma sa kala Mama Julie ha. Dada na ako na pag siyang kompleto guys. I-kompleto na si Jaog ka nang naipalit. Agang ipalit ang snack. Kaya may diyang ipili Oreo. O karing da, diyang ipili chewy donut. Manis lang kanang naihang na diyang ipalitan daan. Basig di rin makabot o maribuhok biha. Ha? Di kan ang tanan ha. Kaya agbaw ni sa school ni mo ha. Naraman pa ijang gipili dari guys dia. Nips o bar nuts. Mo na ijang ni imong i-eat-ron biha. Kay kani baw ni mo sa school ha. Nag-eat na bitaw kag McDo ha. Kasi imong gi-eat sa McDo. Kay chicken o happy si Bibi no, dakog smile. Puhunog na napay kwarta si Mama. Hit na punta sa Jollibee sa Tagbilaran ha. O mag-good girl si Bibi, di maghilak-hilak ha. Di maghilak-hilak si Bibi ha. At tuskuan ba? Dada pwedeng sabon dari guys. Tapos diyang ipalitan kay nanudlo man. Ay sa unas bata pa kung si Jay nga ni magsabon. Nanudlo man si Jay, mo na diyang na naman ipalitan. Dun din na si idahang sabon. Para mo diyang ipalitan kay nahurot na kuno si agidang ingani ato sila ka Mama Julie mo nang palitan ra man ako. Abi shampoo. Abi kuno shampoo ag kani guys. Abi kuno ni jayjag sitig shampoo. Abi dai. Nalipay ka na ni sino sando bi. Ate isi dari ayo na isi dari ba. Dali po imong mask. Mong toothbrush na sa mong bag ha. Uy! Pagdang na naman sa kayo. Ikaw na po nung kari na i-eat ha. Napakay milk ila Mama Julie. Na? Dada po yung gipalit na parang Aliana guys da. Agay-agay di ay. Kanang ribisco ra ka Aliana ang igasa kay bawal mas diyang bisag unsang biskuit. Kanira diyang ribisco mo di. Isang ipalit ang ribisco na. Ang favorite nga biskuit, Bravo. Bravo sa mga marites. Bitaw guys mo ang ganahang kanang naay biskuit, Bravo. Dakari Kalyana. Kalyana kananay katatay. Hindi dako man nagpalit siya. Kanang naay sugo day pupong nanay o papalit o kanang naay kaping mais. Nipalit ako daan dari ra.
kaping mais. Mama din ay among gamitin kaping mais. Kaya harong di may lorong na ng mga kaping isu. Di mapusta tayo mo angay na ng mga kaping lain. Kali din kaping mais may ilang ganahan. Tubig di ah. Ingam sa kulit tubig kay giuhaw jag baklay. Nagsabot Mama Julie guys nga at kanang naay ag maghatid na raman ni Lexi si Mariano na raman kay ning chat man si Mariano ni Ate Julie nga pwede ba kuno mo adto si Mariano sa ilaha ka Mama Julie para makita si Lexi. Ja kaya magida si Lexi da soy bisa to sa Alicia ja mo na ning sa Ate Julie nga amo na ramang ipakujog sa ilahang papa kay aron magkabanding po kay mo narbaho si Mariano ato Cebu. Mado na ramang gadjog mo suporta kay aron dili may magbuwag-buwag ni Lexi. Matransfer na si Lexi po sa Alicia o magsuporta na si Mariano. Anja! Ngawan kong baby. Ngawan ko rin mo. Good girl na kadag to ha. At sila Mama Julie. Baby, nagla Mama baby. Maturas Mama po na. Ha? Mama ha? Hapit naman birthday Mama. Diya inig mag-birthday Mama. Mag-work na. Asa mag-birthday ka? At turay lang Mama Julie. Bala boy. Di na maghanda-handa. Bala raman basta makakita ni Mama niyo ha. Labang ko Mama. Di na mahilap ha. Inigla kang Mama ron ha. Tamo sa arapas papa mo magtapad ha. Tapad magputagta. Doon, duha ka gabi aw tulo. At tula Mama Julie at sa bahay ha. Ha. Kami kita na ha. Doon raman di mo at tuwan ras Mama. Si Papa sa raman kay si Papa mo at naman mag-work naman sa Cebu ha. Kamu sa aramas pa parang makitaan ko sa Lulabiti ha. Nadi ina naman Lulabiti nga sunod na si Mama mo na lulakay. Kali man kay wajibang sinas na sa Alicia ha. Niya Lulabiti ha. Jaga sahira si Lulabiti og paan ha. Paan og kape na darig kape ni Lulabiti ha. Lablab Mama. Di na mangilak ha. Iniglakaw ni Mama. Inigsakay ni Mama mag-series. Di mangilak ha. Balik na mo papaupuhan ha. Kanang siya may palipon. Na naman kay Dari baon. Ito pa may palipon. Magtutbrush kasi mong ipon sa di pa matughan. Ito ito ning pabal Eric og Mama Julie. Sa di pa mo it magampok. Ano sa to? Very good. Ngawan dito kong Lexi. Daan palagi sa Ate Julie. Basin kulog ako yung maghinat. Manang di na di sana ihatid kay magdubli-dubli na magpamasahe. Di mo ito ramapod ko sunod adlaw. Nang naay happy tagang birthday kay karong September 18 guys. Magtrabaho naman ko. Shout out day ko ni Ate Norlina Abdullah. Ay ni mo ate. Nakahila ko guys. Pasensya na gati mo. Kaya gati lalim ning malajo tas atong anak. Kanang antoson sa raman ron kay isip palagi panahon. Kaya marami guys, at ay kanang nay. Ayaw. Marami guys, kanang magkita-kita rapat tapuhon, makita na pa ni Diyos Lexi, kaya naman pag mag-vlog mo pa si Ate Julie, mato na po kapuhon, si Ate Julie. Biha. Marami mong vlog guys, salamat sa inyong pagtanaw. Daghang salamat sa inyong tanan guys. Sawang pagtanaw sa mga video. God bless na itong tanan. Huwag amping mo kanunay. Huwag asaman mo karon. Thank you for watching guys. Bye bye. I love you na inyong tanan.